Mga ibig dispensa ng musunod nga balita. Napisat ako sa Babaye dito sa Dakben sa Mandaue, human maligsis sa ka mixer truck kagabi. Arestado ang driver og nangayog pasaylo ngadto sa pamilya sa biktima. Ang detalye ni Nico Sirin. Pasado alas 7 kagabi nahitabo ang aksidente sa Dan MC Briones, Barangay Paknaan. Patay diha-diha kining babay human maligsi sa 10-wheeler truck. Nalatayan gyud sa mga ligid sa sakyanan ang biktima nga giilang si Arestia Enriquez, 56 anyos. Halos di na maitsura ang dagway niini. Mitabok ni ato higayuna si Enriquez apan wala mabantayi sa driver nga si Marlon Paradero, 39 anyos, lumad nga taga Negros Occidental. Arestado na ang driver nga kasamtangan nga gitanggong karon sa Mandaue City Police Detention Cell. According sa mga witnesses nga to, milabang ni atong biktima nga layo sa pedestrian lane. Unya na timing po dato mga higayuna na naakoy usa ka mixer na naagi. Sa way to kat kining mixer bugat pangug kayo nya nalatayan gyud siya sa mga ligid. Bagay lang kita kasi nakita gyud nako siya nga milabang siya. Tungod sa taas mo yung truck dito sa subos nag-agi ba? Doon naka-struck. Nangayo og dispensa ang driver sa pamilya sa biktima kay matod niya di gyud tinuyuan ang hitabo. Ay lang pasaylo kay ito na matuyo. Wa mo gay kuan nga magtuyo ato nga mga sitwasyon. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang isang at sa kapulisan batok sa driver. Pahimangno sa mga otoridad sa mga pedestrians magbantay gyud kun mulabang tungod sa mga dagkong sakyanan sama sa mga truck kini tungod kay ang driver do na may dapit nga gitawag nga blind spot kun diin dili nila maaninaw ang pedestrian nga moagi tungod sa sakyanan. Ang mutabo ka, wala ko di mapalayo ka nga makita kanya oy na tabok. Dili kan diri nga moari ka diri tabok sa ilawom gid. O delikado kay. Uban ni Rod Prado, Nico Sireno, Balitang Bisdak.